Kalab, welcome back to my life. So it's been a long time din no nga wala na tayo makachika-chika. Bitaw so damo na mo kaig na miss nga mga testimonies na ako how God works sa akong kinabuhi. Labaw na sa pag-face na mo sa two painful moments sa among kinabuhi no. So karon nga year 2026 grabe jud siya pasunod jud siya no. So ang pinakauna mo to katong pagkawala ni Papa. So wala mi nag-expect ato nya nga murag nakurat mi nga inana ba nga wala man lang mi kahatag og taas-taas nga time sa iya inana ba wala mi kaduaw-duaw. So nakahinumdum ko no sa gamay pa ko ang pinaka first siguro na ako nga prayer na nahinumduman ako nga gitubag sa Ginoo is katong makakita ko sa akong Papa. Kay sa una pa lang gamay pa lang ko nakaingon ko nga kanang sini nakaingon ko nga wala na akong Papa kay pag mangutan ko maingon man sila nga nalumos sa sabaw. So abi na ko wala na pero like makita na ko sa uban nga family ba nga la nindot na sila Papa inana usa kay feeling inana ba. So muto yung pinaka first nako nga answered prayer sa Ginoo no nga magkakita mi sa akong Papa. So muto elementary pa ko ga pray ato and then gitubag siya sa Ginoo high school. So muto high school nakaduwa mi kang Papa. Muto ang giingon nato ni Papa kanang Santa Manday Santa Man nga inaani man ko inana. So mura to among gamay ra kayo nga storya bitaw inana. Pero mo sa katong time nga nagsakit si Papa like thankful gyapon ko sa Ginoo no daw inato ang nahitabo. Kay pagkasakit ni Papa nakaadto ko nakaduaw ko then naka-share ko sa gospel. Thanks God kay dagaan ko niya courage bitaw nga mag-share and muto pag-share nako dito no nga si Papa yung siya after sa prayer kanang nindot iyang pamati bitaw inana. So thankful ko kayo ana sa Ginoo nga daw wala na si Papa pero thankful gyapon ko sa mga times nga nagkastorya-storya mi inana. So bisan sa last moment niyan mo to siya no. So grabe kasakit to sa amuang nga part nga gamay lang mi nga time nga nagkauban. And I know masakit to sa part sa ako nga half sister and half brother nga mo itaas-taas og kauban sa akong Papa. Pero like ma-feel na ko nga kanang thankful gyapon kong ba nga siya ako nahimong Papa kay makita na ako sa iyang mga anak how they love bitaw kang Papa. So makaingon ko nga siguro naagud gihapoy good side inana ba sa iyang part kay nganong grabe man siya ka-love sa ako ang mga half sister and brother. So mo sa ikaduha na ako nga pag-meet up ni Papa katong nasakit na siya. So thankful ko kayo sa Ginoo kay kanang ang amo ang nastorya ni Papa like nagka heart to heart talk mi ana ba like pag abot yun ako dito sa ilang balay so ninyo just Papa dai pasaylo ako ninyo dai ana ba. So katong word bitaw nga sorry bitaw ana like like na lipay kaayo ko ba nga na-realize po ni Papa ba nga nasayop sad siya inana. Pero mo lagi thankful kay ko ana sa Ginoo nga though late na siya or inana pero at least na natagaan gyapon time nga nakastorya si Papa ato. So mo to nagkatawag ko sa akong mga igsuon. So sila pod nangay po sorry si Papa sa ila nangay po sila sorry kang Papa inana. So thankful ko kay sa Ginoo no nga bisan sakit man to sa amo ang part pero thankful gihapon ko sa Ginoo nga nagkastorya gihapon mi nagyapon mi mga gamay nga times nga nagkauban and nakita na ako kung unsa pud ang good side ni Papa bitaw sa iya nga family kay grabe ka love siya sa iya nga family sa iya nga asawa ug sa iya mga anak and so grabe ang ilang pagatiman bitaw ni Papa. So makaingon ko nga siguro kung nakauban na mo si Papa grabe po siguro na mo siya ka-love inana. So muna no nga bisan sakit man to siya pero angay gyapon to siya nga pasalamatan sa Ginoo. Muto na ang ikaduha nga painful nga nahitabo sa amo this 2026 mo to siya ang pagawala pod sa asawa sa ko ang igsuon sa akong younger brother no nga pud binag-expect ato nakaingon pa ko ato nga makauli pa mi inana like sa nahitabo sa una nga natagaan pa siya second chance inana ba. So nagtuo ko ginato ra pud ang mahitabo. So lain-lain jud siya no. Dili to jud ta makabuot bitaw kung
time na jud nimo, like muna nang time nga gikuan sa Ginoo sa mo, di na jud ta kabuot. So inana jud ang kinabuhi sa tao, no. So no, grabe jud to kasakit nga nahitabo sa amo, ano, kay katong na pa lang siya sa ospital nga nagsakit pa lang siya. Grabe nga among pagantos bitaw nga murag kana bitong hangyo ka sa Ginoo nga, Lord please kanang tagay pa siya second chance, inana ba kana bang wala man nag-open imong baba, pero grabe ang imong kasing-kasing nga murag namugos bitaw ka sa Ginoo nga, Lord please kana bitaw inana. So inana among kuan yun ato no nga magsige mig tanaw sa iyang oxygen kung taas na ba, inana. Grabe jud to siya ka pain sa amo, ano nga hangyo bitaw sa Ginoo. Pero muna no nga sige jud mig utong atong panahon na, pero sa time nga nagpray na ko nga pray na nako bitaw nga, Lord kung sa may imong will, kung sa may imong kabubuton, amo ni siyang dawaton. So kana pa lang na time, diha pa lang ni nga time na diha pa lang ko nga time nga murag kanang murag nakaginhawa ka, naka-relax ka bitaw, nakapahuway imong physical o spiritual, kay katugong nga time nga kanang naghangyo mi ba, like kana pang murag imong idot-dot kung sa imong will sa Ginoo nga, Lord please kani God, Lord inani tagay pa siya second chance, inana. Grabe jud nga murag kag kanang bang murag namugos, so murag gud kanang murag kag higtan nga unsa ba, pero sa time nga ning let go na jud ka ba nga, Lord your will be done, kung unsa man amo ni siya nga dawaton ni nana. So dito pa lang nga time nga nakapahulay jud ko, inana. So man ano nga thankful gyapon ko sa Ginoo, no, though inato man ang nahitabo, grabe man kasakit, pero thankful gyapon ko sa Ginoo kay nagyapon I know na agud nay purpose ang Ginoo why nga nahitabo to siya. So thankful ko sa Ginoo kay through ani pud nga situation, like nakauban po na ako akong igsuon sa pagsimba ug balik kinana kada Sunday. So mo to siya, no, thankful gyapon ko ana mo to, no. So mo to duha ka painful nga nahitabo sa among kinabuhi within this 2026 nga pasunod jud siya. So bisan man ni nato ang mga nahitabo, no, naagyapon gud tay angay nga ikapasalamat sa Ginoo nga though sa inato nga part sa ilaha pud nga side, at least sila nakapahulay na ba, labaw sa tanan nga sila nakadawat kay Jesus before pa sila gikuha sa Ginoo. So mo to'y pinaka dako nga angay nga pasalamatan sa Ginoo. And then aside muna nga nakakuan pud, nakapahuway na sila, di na sila magsakit, inana. So nana sila kauban sa Ginoo. So muna no kani siya nga panghitabo bitaw, nagpa-realize jud sa ato ano nga life is short, no, wala ta kabaw kano sa takwaon sa Ginoo, no. So muna nga samtang buhi pa mo buhi pa ta muna no samtang buhi pa ta, no, napatay chance nga ma-change atong destiny. Okay, kitang tanan nga mga tao padulong jud tag impyerno, no, kay tungod makasasala ta, pero kay tungod gihigugma ta ni Jesus Christ, yang gihatag yang kaugalingon alang sa ato, ano, siya namatay, gilubong ug sa ikatulo ka adlaw na banhaw. So kita napatay paglaom na dili ta maadto og impyerno, ug mao na kung kita mutuo mudawat kang Jesus, no, saligan nato nga siya ang makaluwas sa ato, dili ang atong maayong buhat, no. So muna no nga sa mga nananaw ani, so hinuktukan na nato, no, atong kinabuhi bitaw hinuktok na ta. So muna to, love